Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Dana. 25 anyos, single, ug niya magtrabaho sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong allergy. Nga hasol na gid kaayo. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Hi April, good morning. Ay, salamat. Nga na si Miss Mask. Ha? Ako ba ipot mo ipasabot? Kinsa pa man di ay? Nga kita pa mangduha ang niya din sa office. Uy, nasa na di akong panganron, Miss Mas na di ay. Buli ka ha? Angang, bisag wa na'y COVID, sige maghapon kag mas. Ay, naibaw ka na, may allergy ko. Sus, may anda na sab gani ning akong sipon tungod sa akong allergy. Nganong na-trigger man ha? Siyempre, sa abog. Og sa imong pet. Ay, gibawalan ako sa konduktor, ana, uy. Pero dili ko na ako makayang i-give up si Lucky, uy. Love kay na ako ng akong pet ko. Nala. Antusan ang allergy ni mo. Pero di sad na ako ibasol ni Lucky ang tanan akong allergy, no? Nanlimpyo manggod ko sa akong aparador. Unya, abog kaayo. Mo tingali ni nga, wanay hunong sa pag-agas ng tinaw na akong sipon, eh. Ew. Excuse, uy. Ay, grabe, no? Grabe, jud siya kung makareact, ay. Wa ko'y sakit nga mananakod, day. May allergy ako. Ay, ug di na makatakod ang allergy, day. Nagmasad ko, no? Nakalitan lang ko, oy. Normal lang na. Ay, bitaw, maayo kiniya ka. Tabangit ko, be. Di lagi ko ka-print. Ha? Abi ko na, be. Sas, wa man mag-on yung mong printer, good? On, oy. Na, tanawan sa mandiay na. I mean, ang imong gikonikan ba sa printer, dili on. Wa ka magkakonek aning printer ni mo, nga niya sa duol. Tuwa ka mag-connect sa akong printer. Dili sa default printer ni mo. Ay, oo. Limot ko da. Dito da ako mag-print sa imong printer gahapon kay nahutdan kong ink. May nalansad ning sakit na ako ay allergy ra kaysa sakit sa kalimtanon. Ay, grabe ha. Grabe. Nakatabang man tuod, pero tiradahan punta. Pagkay ginoo ko duka na gyud. Mapiyong cute ako mga mata. Kaya pa sa lunch break ko eh. Para makanap ko. Uy, danan, unsa ka? Maparok ka ba yan na imong monitor? Maparok-parok ka na diha, oh. Shh, toy. Ay, nakakit eh. Mapiyong yun akong matay. Bakit to, gabi eh? Sa tambal na niya akong gitumar para sa akong allergy. Unsa? Ay, salamat kay lunch break na nato. Magdali tagkaon sa tong lunch, pi. Kay munap sa og kadali human sa tong lunch. Bisag mga 20 minutes lang. Unsa? Di maglabad ang imong uan na nga. Mangaang ka sa imong pagkatuog. Ang labad, uy. Pero at least ba, maulian ko kamay sa kunduka. Na, nagdaka ba si mong sakyanan? Ang dili. Ang samay akong sakyan pa dong din sa opisina. Uy, girl. Kung inaan naman sige mong kondisyon, ayaw na pag-drive, uy. Ibaligya ng imong sakyanan kay na lagmit simba ko madisgrasya ka ana. Unsa? Human yun ako kuha og sakyanan, may kuha ko dayon og bahay sa subdivision nga medyo layo-layo sa akong trabahoan. Maong kinahanglang magsakyanan gud ko. Pero ang akong sitwasyon gud karon sa akong allergy, murag nagkakrapi man. O gusahay, maglabad ng akong o. Unya. Ay, kasakit sa akong o. May untag, mabasa ni April ang akong text. Si April na. Hello, Day? Naunsa ka? Lampad ka akong uday, uy. Thank you, madagdot eh. La, naunsa naman sa kuno ka?
Sige, inom ni nako sigurong anti-allergy. Na, makalapad sa o ang pagtumar nimo anang para allergy nimo. Laki, uy, dapat ka akong Ug kapoy kay akong lawas ay. Kung mao na girl, wa siguro ka kauyon nga tambal. Unsa man day lain pang tambal sa allergy. Nga mo man ginigingon dito sa butika, God. Ha? Wa di ay nagiresita sa doktor nimo? Wa, uy, para allergy raman. La, unya kay bati man ang reaction anak nimo be. Pa doktor na lang girl. Ayaw pag self-medication, kadaot baya na. Allergy raman sad good, uy. Musugmat raman sab ni kung matrigger. Na, bahala ka dia oy. Lucky! Naunsa na sa nang imong iro diha. Imo na sa nang gidadi ha. Ang angog wa. Nga ni aman ni sa kong apartment. Sus! Saan sa ni mapagkaayo, ana, oy? Ipa-adapt na lang na sa lain ng imong iro, day. Unsa? Di ko, uy. Di gyud ni nako i-give up si Lucky, April. Kanina lang kani kuyog na ko din his apartment. Aw, panguyab na lang lagi. Aron magkuyog na kadiha. Og sugta na rin sa Alvin. Da allergy sad kong Lucky, oy. Unsa? Hi, Dina. Oh. Prutas para nimo. Aha? Mangod si April nga may absent ka kay nag-allergy ko no ka? Ayaw ni prutas para nimo. Ay sige naman ang tambal kay makadaot na. Doon na side effects. Pag prutas na niya tubig. Na all, my doctor. Okay ka lang? Samang ka diha, oy. Kasukaon ka nagkatubang Alvin. Nakagwapo anak niya. Dina! Kadugayan akong tinumar ani akong tambal para allergy, kay magsuka ko, malipong, ug magsigi ko og sipon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, grabe ang akong allergy sa abog. Sa aso, sa sigarilyo, ingon man sa sakyanan. Magsigi dayon kog panghatsing, magluhang akong mga mata, unya siponon ko. Hangtod sa hangtod na baday ning maong allergy. Ikaduhang pangutana, magduka man ko sa anti-allergy nga akong gitumar. Dukaon gid kay ko nya kapoy ug may panahon pa nga magsuka ko. May lain bang antihistamine nga dili ko ni bation kay mag-drive man gud ko padung sa trabahoan. Ikatulong pangutana, nabi ko iro nga gipet sa bay. Tinuod ba nga bawal sab na akong magpaduol sa akong iro o ingon man mga iring? Kalisod sad i-give up sa akong iro eh. Ikaupat og katapusan, may panahon nga malipong ug magsuka nako. Grabe na bagyod di ay ning akong allergy o sa tambal ni. Unsa may akong buhaton aron di nako atakihon sa akong allergy. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dana. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og tinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw karon kami gihapon no ni Doc Obra. Akong partner sa kahanginan ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Ay namo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, ay mo pagpadalag suwat in town sa amo ang personal nga account kay usay di na namo matan-aw unya adto man gyud na himuan og mga suwat ngadto sa kini ang akong suliran official writers page. Pero dako among pasalamat sa inyong pag-like, pag-follow sa mga Facebook account. Padayon lang mo pagdala og mga message of encouragement, hi, hello. Pero mga letters gani, mga suwat, suliran nga gusto ninyong mapaminaw sa kahanginan ug matambagan na mo on air, medical man or legal nga mga pangutana, please guys, adto lang sa kini ang akong suliran official writers page. Ug salamat sad sa mga napadayon na minaw nato sa YouTube, sa radyo, of course, live ta. Alright.
So ang Yes. atong makutlo nga pagtulunan karon attorney is the only thing we have to fear is fear itself. Tinuod. Pero No wa man guts, jud kay no glory. angay ka kuanan ba? Mahadlok man ko Hadlokan? Oh, ang pinakahadlokan is kanang mahadlok ka, ayaw ka hadlok. Sa kay lupo lang imong gibuhat ha, dili lang tupak sa balaod ha. Ang ato magtatampo ko nga daw si Gigi. Gigi. Oh. 25 years old, single, taga Cebu City. Tungod kini siya ang allergy attorney, no? Mayong pagpaminaw din sa mga taga Cebu City. Dr. Robert og Marian Dinopol, no? Say maminaw. mga kauban day ni Dr. George og Inday Ruiz dia sa Turmes, no? Ug katong taga Birama, susuri kayo asa naman tong gisuwat ni sa kauban nilang doktor. Susunod na lang ana, wag tang Yes. isulat, no? Asa naman to? Basta taga Birama, dagang kayong maminaw na to da. Thank you very much, no? Yes. Naasad ko i-share lang yun, Doc, ha? Kay kanisiya, iyaha na, for some reason, over the weekend, na ako'y ay nag-post manggod on Facebook. Oh. Gigamit ang picture sa hospital bed sa ako ang mami sa una, tong late mami niya. For sale ko, no? So, natingala kung anong gigamit nga, amo-amon tong balay niya, ang kama man to sa akong mama. So, pagsugod, medyo palaban kay ko, kay ano, only to find out nga, una sa tanan, angkon sila nga, dili dito nila nga photo, niya nitabang lang siya, kay ang mama sa ihang igagaw, nga nigamit atong ilaha pong gipalit, pareha din gipalitan. Og hospital bed, namatay pod, unya nagbaligya sila, og mga butang, kay para taon ibayad sa ospital. Hospital bill, Kay wa pa gyud sila nahuman og bayad. So mauna ang nahitabo, no? So karon ang amo ang gibuhat ani is nataba imbis masuko ko dok natabangan pag nako plus avid listener pag nato ang iyahang bana si Joseph Pacson sa Linen Department dinha sa Mactan Doctors Hospital. Mactan Doctors Hospital. Thank you kaayo ninyo. Regards dia ni Dr. Lourdes de los Reyes Atok sa Mactan Doctors Hospital. Yes, yes. Nali ko i-announce na to ni. Ako mga kulig, mga medical doctors, nag-tour nga to sa Bohol. Naunsa ba ng pagbalik nila nga ang ilang mga seat number, naa sila ticket, na sila seat number pero wala available nga lingkuranan. Nangaway na sila sa Ocean Jet. Basta dakong kumot. Nagkaka-20 ko kabuok sila. Sino Yes. sa ba ning taga Ocean Jet nga maghatag og seat number nga wa may lingkuranan? Ang ilang kuan business class sila, balo kag din sila naglingkod. Dito na sa open air. Uy, mao ba? Mao lagi, porbida, nangaway sila dito. Ugwa sila mangaway, di sila taga-lingkuranan. To Ocean Jet management, please correct this kind of kuan bitaw, minimize or avoid this kind of mga uncomfortable nga mga pinunta sitwasyon dia sa atong mga pasahero, no? Parihar man po ni sa akong experience dito sa Dumaguete. Pero mga taga Montenegro shipping line, may mo bag magamay respeto sa inyong mga pasahero. Makuan kay that's overbooking. Yeah. Dili man na pwede. Ang dito sa Montenegro attorney, mga senior citizen ni paulahi kay maigo kunos tulak-tulak. Doon ang utana tong mga senior citizen nga akong mga kauban, no? Nga naabot mo yung seat number. Walay seat number. So umot pa sa boat, pag abot ka to sa senior citizen sa barko, magtindugay na kay na overbooking lagi. Ano, so ay yun na ginagmayroon nga mga reklamo nga dili magsingka-singka kay lisod kayo na magsingka-singka kay daghang ba yung problema mga tao basing maputong. Yes. Tinuod. Okay. Okay, so ato ang letter Ang sender. atong letter sender taga Cebu City, may itong kini sa iyang allergy ba to attorney? Kumano ba ito sa grama? Si Gigi. Oo. So una niyang pangutana mao ni Doc, no? Grabe ang iyang allergy sa abog, aso sa sigarilyo ug sakyanan, magsigi dayon kuno siya pangatsi. Magluha ang iyang mata ug sipunon kuno siya hangtod na badiay ning naa niya. May ngugog ang tod sa hangtod. Kaya ako na allergy. Ako sad. Parehata, mo ginay ako maka-atsin ako abog, sigarilyo, aso sakyanan. Mura pero ma-prevent na niya Doc kung sana hingo siya og kanang Flixotide, Avamaze everyday. Kana. Di ba, Doc? Minimum. Pero avoid na lang gud sa mga triggers, no? Pero Kay say, mag-commute ni siya kung magsakay og sakyanan o jeep, maakuan man yun. Pero kumog limpyado tas balay.
magmas tingali para ma-minimize ang suod sa abog. Tinuod. Oo. So wa gyud tay mahimo na kay manghambog mi ato ni Eileen diri nga dili ni siya lifetime kami. Nag-antos man po Antos ni. pantos ka hingos-hingos mga ningkol karon. Oo. Wala kay na mga triggers abog, aso, kanang mga seafood, so whatever nga maka-allergy sa imo mutukar gyud ning ako ato ni. Inom gyud ko cetirizine, Parehata. diphenhydramine Ang basta ni chloride. antihistamine. Antihistamine. So, maglikay na lang ka sa mga triggers sa GG, no? Yeah. Oo. Alright. So yung ikaduhang pangutana, Dok, magduka siya sa anti-allergy nga iyahang gitumar. Dukaon siya kapoy tinuod man gyud imong gunay effect ani mga antihistamine. Ug may panahon nga magsuka siya naabay laing antihistamine nga dili siya bation og inana kay maghala mag-drive man gud siya padung trabaho. Nitabo ni nako ato ni nag-drive ko sa highway. Inom ko guys antihistamine. Napasumangil ko kong tubel sa kanang gas station ba. Ingon ko sa guard, may mo bag matuog sa kundi ug mapadayon ko pag travel mabangga ninyo ko. Ingon sa okay ra sir. Kay malay makaduka lagi ning antihistamine. So ang mga antihistamine nga kung nahibalan makaduka gini siya no. Mga nasal decongestant, natay mga steroid spray ato ni nga pwedeng gamiton. Less siguro ni siya kanang dizziness and kanang hypnotic effect pero kasagaran gyud kan mga cetirizine, mga hismanal, diphenhydramine chloride, mga Giltim, natay nag-prescribe Loratadine, no? Loratadine. Advertise na ko brand name pero Loratadine in general. These are mga natay mga brand sa mga antihistamine nga Zyrtec, no? Natay Berlix. Loratadine natay Claritin, no? Mao na akong mahinumduman nga mga kwan. Tanawa lang kung ayon-ayon ba ka og kuha nagoy kumog gyud sa you try your best to avoid mga triggers. Ha? Correct. Kanang pwede sa gyud kung ako dili naman ko mo di ba daw kung mo inhale ka tong murag Flixotide mabuntag you're good man good for the day dili kay ka mataptan og allergy so you don't need to take the cetirizine di ba More on prevention na lang prophylaxis na ayaw yung mutambal ka kung naa na siya ha tambal ka as naa na kay tambal more panagang ha panagang prophylaxis na Okay. Sunod niya ang pangutana. Naaday siya iro nga gipet sa balay. Agoy, sana. otro. Parihasad yun ta. Mga pollen, mga pit. Ako di sa yun dog lover kaayo ko. Dander, oo. Mao na makakuan gyud ng mga kuan balhibo sa iro, tahi sa iro, labi na gyud ng mga pulgas-pulgas sa iro. Lagi. O diya, tinuod ba nga bawal sad siyang mupaduol sa iyang iro? Ay, samot na gining iring ako di ko ganahan iring gyud. Ganahan kong Hello Kitty. Fan kay kong Hello Kitty pero ang tinuod nga iring ming di gyud ko. So palayo na lang I-give ka. up ba kuno sa iyang iro? Lisod tinuod i-give up ang iro muna mag-inject muna nga ipa-vacuum mamagpag yun ko everyday sa kanang laban usay mo kat-kat og sofa. Nya musabak mang yun ni. Usay mo pakat-katon pa natog kama. So kinahanglan ang imong iro imo gyud nang brushan limpyuhan. From a dog lover ginihaon niya ang kanang inyong mga lingkuranan, inyong sofa, Vacuum na lang. Kuan i-vacuum gyud na pagpagon astang imuhang kama every day. Kay magtapunog mang gyud na nya kanang imuhang mga t-shirt, imuhang mga sanina, pagpagon gyud na nimo nya sudlayan na nimo kay para matangtang ng iyang balhibo. Pero dok naabe hypoallergenic nga iro. Mo ba? Bichon Frise ang kanang breed. Ang iyong breeding? Mura siya gudol pero hypoallergenic na siya. Mahal lang siya pero gusto ka nga dili kayo ka ma-allergy Bichon Frise. Mo ba ko kailan? Ikaw ko na, Dok. Ang akong kayo, Dok. ang akong mga iro kay mga kuan man, mga masay tawag ani, mga bisdak ba? O nasa koy kuan, nasa koy husky, nakoy husky usa. Ay, mag-shed bang na sila, Dok? Murang twice a year na or 3 times a year mag-shed ang nasa koy husky. Mag-shed na sila, mag-ilis na sila balhibo para manindot na ang ilahang balhibo matag tuig kana diha anang panahon na mag-shed na ay ang balhibo gyud ana magkalat gyud. Grabe na husky kay kinahanglan sila aircon. Dili aircon imong balay mo problema
ka, wag kay mangita gyud ka aircon or kanang bugnaw o kanang basta kay kinahanglan lang tubig, kanang something cold, no? Nga, Oo. mauna. Sunod nga pangutana. Yes, ang iyang sunod nga pangutana ay nagigip up ang iro ha. Pero iyang ikawat nga pangutana. May panahon nga malipong ug magsuka na kuno siya. Grabe bagyo di ay ning iyang allergy or sa tambal ni. Unsa may buhaton aron di nako atakihon sa iyang allergy. Taga-asa ga ini siya, Dok? Tag Cebu City. Maybe yung kaila ka ni Dr. Ian Fruto Teodorico, Doc, allergologist na siya. Oh, asa na yung clinic? Perpetual Perpetual Socor ko no, Doktora Teodorico. Dr. Ian Fruto Teodorico, allergologist yun ni siya. Ako ni classmates high school. Okay, Dr. Ian Teodorico sa Perpetual Socor, no? Yes. Time, Gigi, Para ma-check ang bisitahin imong dito. allergy. Pero Ina- ang masaktuhan kag tambal niya ma-prevented man na kay siya man sad ang nagsigi og kanang resita sad sa ako kung unsay tambal ako ang gina-take. Spray man na siya, Dok, ang ako ang gina-take every day para mo prevent kay di man sad nato malikayan gud nga mugawas ka kada adlaw. Unya, naapoy mga lugar nga abugyod maka-trigger. So muna mo prevent na lang ta. Sa balay, na-regular nga magbisita namong mga vet personnel, veterinarian personnel giari sa akong mga bata. Ipabisitahan lang ko tungod sa akong husky lagi nga hinatag ni Dr. Omar Arcio. Tangkaday kayo Dr. Omar Arcio da Talambana. Kay mong gihatag na ko nga iro kay nalingaw ko. Correct. Okay, grooming sila nga regular nga Yes. dili kayo ka ma-allergy, no? Oo. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw.